Data karon sa unsa ni Atabay ni Pedring. Atabay ni Pedring. Sana makita ninyo ang nang likod. So nice kadyo pero murag di pa ni sila fully kuan vaccinated. Di pa ni sila fully kuan open. Ay full open na din pero wa pa na human ang ilang resort. Tubod ni siya mga idol. So among pakit-on og unsa kanindot ilang tubod diri. So unsa pa inyong gihiwat? What's up mga idol? What's up mga idols? Hello mga idol. More vlog. Tara na! Nakita nyo naman, andito ako sa Atabay sa Catmon St. Bernard. So ayan mga idol, so ito yung magandang Atabay na resort nila dito. So as you can see, hindi pa siya tapos pero maganda na siya mga idol. May 20 pesos per head pagpapasok kayo. So ayan na mga idol, so ngayon maliligo na tayo mga idol. So salamat pala sa sa mga videographer at kasama ko dito. So tara. Ready na ko. Ayun mga idol, hindi siya cold yung water, siya lang yung nagko-cold ng water. Medyo, pila ka ni ka-fit buang? What, 1 feet ran eh? So try natin mga idol kung ilang feet ba to. Well, it's shark! Oh, nice shark! Alam mo yun So ayun mga idol, nakita nyo na kung kuan nice kadyo. So diri nga portion, so na sila murag hagdanan diri gamay, pero adto sa tunga-tungan mga idol medyo lawom-lawom na sila, pero murag na half ni siya. So diri nga kuan nga area is mabaw na siya tagahawak, pero adto nga portion nga murag na tubig siya nga pa out kuan nila sa tubig pa out. So meron og lapas na ho. So karon mga idol, ako mong pakit-on kung mo ni siya ang part nga public tag 20 per head. So ag dito po murag private siya. So tara. So para matuo mo og tubod jud siya, naa siya mura og unsa tawag ani kining tubo nga diri ang source sa water. Pero dili nga portion is ang sa source nga tubig niya is bugnaw tungod kay nag-ana ng tubig ani mga idol. Mo ni ang tubo. So diri gagikan ang tubig pero dili ta mag-ol kay running kuan agila, running pool. Running pool magdagan ilang pool. magdagan ilang pool. So nindot. So kini nga area is private. So mao gihapon mga idol, nay pangbata, nay pangdagko. So kini siya mao nay tubig nga source sa Atabay. So ilang gibutangan og tubo na. So para
kuan gud sa tawo nga makita jud nga ang ilang tubig is natural la siya, dili siya from tangke or something di bisag asa, pero gikan jud ni sila. So mo ni siya ang atabay ni Pedring. So atabay ni Pedring namugna ni siya adtong May, June, July, August, September to 1969. So diri nga part naghapon sila yung mga cottages and na sila KTV cottage or bar. So naghapon na entrance mga idol. So yan, ongoing gapon nag ilang mga kuan dire projects or mga buildings dire sa ilang atabay. So very kuan kadyo, very nice and refreshing. So sa mga init ug o diha pwede mo diri sa atabay ni Pedring. So part ni Saskatchewan Saint Bernard. Ano ang part nga kuan kadyo lawom na lawom. So ayan mga idol, so please don't forget to share this video and to follow my FB page Mhoymhoyoriginal and subscribe my YouTube channel Samtogononvlogs, and please share this video mga idol para nga atong mga idol dito sa Ladyo makatuod sila og adunay nindot kadyo nga Atabay Resort diri sa Katmon Saint Bernard. And thank you so much for my company there over there. There are three things yaan sila mga idol. So salamat og mag-uban-uban gyapon ta sa sunod mga idol og daghan kadtong salamat. Bye bye.